So Sabado ron sa before adlaw nga before sinulog. So amot lang siya taburan. Lobaw karbo ko lang eh. I love Cebu. I love Cebu. Belum pokoknya lah, wajah pokoknya jeep tadi. Asa-asa kan, serado aja talandan. Daw paraiso ang kaanindot mo. Gamajik pa siya daw. Tanawa na. Hala ka daya. Nya, daan na dito silustok ya day. Taga si Kihor day siya guys. Kaliwat to siya gungo. Katong tuhog na ituhog sa ilong ba. So maurang ikaon ako. Tanawa na. Low kita. Di ta ka-afford Starbucks gud. Hala ka diha. Murag rubok cup. Oy, tarong naong. Di kasigong ay glass. Ay shades. Simba sila. Mauna sila. Batayan nila. Asa sinulog ay perman yate. So tayo. Karan, adong ko si Serpe. Ako Rosa, daga to. Tama na, bridge eh. Bridge. Hi guys. Lagi pa ko nabot, piste yan eh. Piste. First time na ako nga nilag ako Rosa. Atay. Wala mo feel cool ba? Okay naman. Kulbahan lang ko, makakuha itong mga gamit. Pare, kulbahan lang ko. Bro, parang safety nito ah. Alay. Safety first, may ba? Hindi ko dyan ako. Huwag ako kapag sisay, ihatay. Mga na guys, sa seaside na daghan din tao pero daghan na yun sa SRP ni Davita. Tanawa ka ng hagdanan, puno kay tao, murag zumbi ba.
Hi guys, so mali na ko ron kay bata na eh. Ako sabot, init yung sanan. Karan eh, nagkaw na rin, hali na okay. Nagkaw na, hali na okay. Klase ba ugma kayo? Klase ba ugma? Hali na okay, apoy na kayo. Bye. So niuli na ko guys mga nani sa Tornillo gilakaw ng SRP padong Ramos nya. Ramos padong Ayala padating Kapoya. Perlo ka dia kagwapo na ko. Nako yan lar. Nako yan. High blood. High blood. Kau ba ako? Ara, blago eh. Hello. So mo na to guys ako sang patlan kay ko nagkanta ko na after pati tingog sa mo na to after 3 years kinakasinulog bida so bago ko sa mga tao so okay ra siya kapoy pero enjoyable yeah so okay bye guys thank you for watching bye subscribe